Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Labi na usab nga dili nato pagkalimtan nga sulod sa usa ka tuig adunay atong tulo ka hugna nga panagtigom ang Marso 10, Agosto 19 ug karon nga paaboton ang Disyembre 29. Kung dili usab nato kalimtan ang atong paghatag sa atong obligasyon pagtabang para sa PBC Palace Reconstruction. Ug nining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatilingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos moy usa nga makig-uban kaninyo. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatilingog dinhi nining maong sibihan sa RMN Dix PR Pagadian City, alauna ngadto sa 1:30 ang takna kita sa kahaponon matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Donald Ainley? Ingon man sa mga kaigsuonan nila ni Sister GD Palabrica Ainley, no? Og sa iyang pamilya. Ingon man kang Boy Paderon og sa imong pamilya, nila ni Brother Marshall og ni Bibing Jana og sa imong pamilya, mga Albarico family, mga Jalil family og mga Alad-Ad family. Ingon man kang Brother Marshall De Leon og sa imong pamilya mayong pagpaminaw. Mabati usab dinhi nining maong sibihan sa DYRR radyo natin dinhi sa Butong Pinamungahan, Cebu City or sa probinsya sa Cebu. Matag adlaw gyapon nga Domingo alas 12 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Kumusta sa mga kaigsuonan? Labi na sa mga kabanayan sa kaubang ministro, Brother Rini Tilibrico nga mo'y naghatag og suporta nining atong programa. Og sa tanan nga nagapaminaw usab. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City, Toledo City, Surigao City, Butuan City, ingon man dinhi sa Bayugan City. Dinhi usab sa probinsya sa Bukidnon, sa Valencia City, Malaybalay City, ingon man dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon. Dinhi sa Iligan City, dinhi usab sa Dipolog City ug dinhi sa Calamba, Misamis Occidental. Dinhi sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental ug sa Misamis Oriental mabati usab sa Dixari Radio Ultra Cagayan de Oro City, dinhi usab sa RPN Dixkio Cagayan de Oro City, Kabusis Power Radio Villanueva, Misamis Oriental ug dinhi usab sa Bay Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ubos kumusta usab sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio og dinhi usab sa Hingog City matag adlaw gyapon nga Domingo mga higalag makigsunan sa Real Beat Radio. Niadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Og kamong tanan nga nagapaminaw karon kamo na niya na ang kalakip sa among mga gipanimbaya. Karon sa pagisgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura Brad Ronnie, mga mahala mong tigpaminaw, labi na sa mga kaigsunan nga nagapatalingog o nagsuporta rin yung programa, ang atong mga kaigsunan Brad Ron, angay masayod ang bisan kinsa nga nagapatalingog. Dili gyud sila buot nga kung naatay igtutubag nga dili pwedeng tubagon kay kung dili lugar kuno nato matubag ingnon ta nagpasabot nga gipasakupan nilang pagtulunan wala sa kamatuoran kay sa nahibaluan sa matag pagtulunan mag-angkon man gyud og kamatuoran kay wala may magpasakop kung moingon nga kini dapita iyani sa kabakakan. O kung adunay gikinahanglan nga tubagonon, ang atong balaod diha sa gitawag og freedom of religion brethren nga gitagaan kitag katungod sa pagsulti. Kani sa atong nahibaluan bisan pa ang mga presidente kung ang mga radio announcer sa bisan asa suok ning nasod tanga Pilipinas pagkadili nila magustuhan ang gibuhat kunuhay sa presidente kay niaman kita sa katungod lugar sa pagsulti unsa na ilang isulti ang dili nila mauyonan pero wa na magpasabot nga kung gingalan man gani nila ang
Presidente Duterte nga sila nahadlok og kung nagsulti sila niya na libilo na ang ilang dangatan. Pero gadipindi usab sa ilang pamaagi sa pagsulti. Sa samang pagkaagi, walay kalainan kanato ni ini Bradron. Og ang Biblia kay gihatagan man ta sa religious freedom. Ang maong religious freedom mawagtang lamang kana kung ang imong pagsulti dili na haom makapasupak og papriso o makapabulyaso kanimo. Busa sa ato bang bahin kung nagwali ta, kung nanubag ta ba ron para ba sa ikapriso nato o kung mubalos ta sa pagtubag katubag atong tubagonon o katong atong mga pagtubag isang ko ba nato nga atong iadto na lang sa hukmanan? Dili Reverend tungod kay unang-una nagsubay kita sa imong gipamulong patakaran no sa mga pagsibya o sa mga pagpamahayag dinhi sa istasyonan. O tungod sa gihatag nga freedom of speech, freedom of religion sa atong gobyerno, atong gipaniguro nga ang atong gihimo nga mga pagtubag kung doon na may atong gitubag nga mga doktrinas ubang pagtulunan nga ang atong pagtubag di gid mosangko ngadto sa pagka inunta nga violation no sa gobyerno nga musangko ngadto sa pagsinumbungay kay kita nasayod man yana ang atong gibuhat nga mga pagtubag sa ingnon pagka-kontras doktrina tungod kay kining atong gisudlan lain-lain man nga mga pagtulunan ang nagpahayag sa ilang dapit nga sila nag-angkod pud nga naas kamatuoran atong gipaniguro nga kun motubag ta ang doktrina ra gyud nila moy atong hatagan sa pagtubag og ang usapod nga misulod tag programa tungod kay atong gipailaman ang atong dapit sa katumanan sa kamatuoran diya sa atong magtutudlo og ang mga nagsuporta niini ang mga kaigsuonan man so sa imo nang gikaingon Reverend nga og dili nato matubag ang mga pagpadungog-dungog mga ingnon tag paghilabot sa ubang reliyon sa atong doktrina makaingon sila nga ang atong pagtulun-an di ay dili kamatuoran kay wa man ta motubag pero ang atong paniguro kanila nga sa atong pagtubag labi na sa atong ipaabot sa management lugar sa istasyonan nga dili gid mo abot sa kanang gitawag og mga libilo nga mga pagpamulong kay atoa doktrinal verse to verse punto por punto unya ang atoa pod nga nagpadayag ta sa kamatuoran naapod ta sa pagdepensa sa atong doktrina. Ang Biblia kay gihatagan og religious freedom. Ang religion magbase gyud na sa nakasulat sa Biblia o ang Biblia may patakaran. Unang-una kung dunay pagpakig-away lugar nato nga buhaton Bradrone, unsa ba ang patakaran nga gitudlo ni Master Rica nato nga gibase pud nato sumala sa nakasulat sa Biblia o gibase ni Master nga ato nang nakatunan sumala sa iyang mga pagtudlo? Ani atong ibase sa Biblia og kini mga pagpanudlo usab sa atong magtutudlo diri kanato nga kun doon na may nagaka hitabo lugar nga panag-away pero panag-away kini nga may gipasikaran kay ang Biblia nagpahayag dinhi sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30 ang akong bagabasahon reb ingon ini ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo busa sa tudlo ni Master diri kanato kung wala ta hilabti dili pud ta manghilabot nila unya kun do na may pakig-away nga atong gihimo dili sa unod og sa unod nun nga pagpakig-away nga aduna gi atong gipasikaran kun do na may pakig-away. Kung giingon nimo nga pakig-away Bradrone dili unod nun kay ang pasabot niya ang tao mao man ang gitawag og unod nun o may unod pagka ang tao patay na walay unod bukog na. Kung pakig-away dili man unod nabay pasikaranan niya na nga gitudlo ni Master kanato nga pakig-away sila pagkusulti pakigbugno dili sa gitawag og unod nun Bradrone. Aduna Reverend og base gyapon kini sa mga nakasulat sa Biblia. Kuhaon tag ehemplo, example ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo silang kapanahunan. Doon na pud sila pakig-away or kanang pakigbugno. Pero dili kay literal nga unod nun kun dili pakigbugno labot sa pagtuo. Niya basahon kong pahayag ni apostol nga si Pablo sa kapitulo 6 bersikulo 11 ngadto sa 12 ang akong pagbasa giingon dinhi. Apan ikaw o tao sa Dios pahilayo nining tanan paningkamuti
ang pagkamatarong, pagkadiyosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamainantuson, pagkaaghop. Pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayoni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Si apostol nga si Pablo pahayag panambagan ngadto sa iyang masig ka magtuto diha kang Kristo nga matud pa niya pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Kung mao, dili gyud ay kalikayan, mga kaigsunan, mga mahal lamong tigpaminaw, labi na sa dinhi sa management, no? Nga doon na gid ay bugno sa pagtuo. Dili bugno nga magikaso, pero gaagad sa sistema. Pero kami amo nang ipasalig, oy, kung sila nagngalan sa Presidente Duterte, tungod gawa sila mahadlok Presidente, man gani na, labi na mungalan tas kaatbang pod pananglitan, dili man na sila Presidente, pero pagngalan para ipakita nga mao na ang tag-iyas sa doktrina. Pero tungod kay aduna may bugno sa pagtuo, mayong timan-an nga tungod sa pagtuo niya na, tungod kay pagtuo may gisgutan, no? Doon na gyoy magalabay niya na, pero ang mubuhat sa paglabay, kinsa mang magnilabaya, may tungod sa doktrina kay nagtuo lagi siya ng atong doktrina dili husto berdone, ila man ang katungod pod. Na lugar sa Biblia katong naghimo niya na nga naglabay, gitawag ka na og agipo og naghisgot ang Biblia nga katong naglabay kato daw nabuang nga tao. Masakit man bradron, pero dili na mo'y literal nga gisgotang nabuang nga tao tungod kay nagsalibay siya sa mga agipo. Ato ning susiyon sa bradron, haing kining mga tao nga nagsalibay sa agipo nga giingon og nabuang. Okay. Niya sa pahayag ni Haring Salomon, dinis iyang proverbio, Reverend, basahon ako sa Kapitulo 26, versikulo 18, ingon ini nga atong mabasa. Maingon sa usa ka nabuang tao nga nagasalibay sa mga agipo, mga udyong og kamatayon. Dunay pagpahayag si Haring Salomon, Reverend, nga doon na daw iyang gipanag-ing. Maingon daw sa usa ka nabuang nga tao, na kuno'y nabuang nga tao nga iyang gibuhat, nagahimo sa pagsalibay sa mga agipo, mga udyong o kamatayon. Karon paghisgot og giingon, maingon sa usa ka nabuang nga tao, pagka naghisgot og nabuang nga tao, unya nagasalibay kini sa mga agipo, mga udyong og kamatayon lugar ang sistema nga gihimo niya ang pagsalibay ni ini nga gitawag og nabuang nga tao. Pero kini bang nabuang nga tao, bradron, itong hinayon lugar sa pagsulti? Kay basig mo ingon po sila, nabuang nga tao, nagkasaba lugar ta. Pero depende sa tuno. Kung nabasa sa Biblia, di pwedeng laktawan. Kini bang nabuang dinhi nga tao nga nagasalibay sa mga agipo, bradron? Kini ba kanang tao ba nga dadon sa mental hospital kay gitawag og adunay diferensya sa pangutok, gitawag og mentally retarded? Dili, Reverend, tungod kay dili man literal ang gipasabot niining giingon nga nabuang nga tao nga nagasalibay og mga agipo. Ang nakapabuang niini mao ang pagsukwahi sa mga pagpamulong diha sa iyang mga ngabil. Pahayag gyapon ni Haring Salomon, Reverend, ang akong pagbasahon dinhi sa iyang basahon sa Proverbio, Kapitulo 19, versikulo 1, giingon kini sa pagpahayag. Maayo pa ang kabos nga magalakat diha sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing, kay kaniya nga sukwahi sa iyang mga ngabil, ug maoy usa ka buang. Busa giulagoy usab sa Biblia sa pagpahayag ni Haring Solomon, kung ang tao daw magsukwahi sa pagpamulong sa iyang mga ngabil, diha niya na nahimo siyang usa ka buang. Busa mao day ang katarungan o hinungdan ngano nga dunay pagsalibay nila sa mga tao nga gitawag og nabuang, kini day sila nagsukway sa ilang mga ngabil. Sa ilang pagsukway sa ilang mga ngabil, nagasalibay sila sa mga agipo. Pero matod pa sa Biblia,
tungod kay kini silang matanga nagsukway silang mga ngabil, nagsalibay og mga agipo. Mao ning gitawag og nabuang kay nagsukwahi na sila sa ilang pagsulti sa ilang mga ngabil, doon na sila gisalibay nga mga agipo. Kini bang matanga sa usa ka buang kung gikinahanglan man nga tubagon? Ang Biblia ba nag-ingon ayaw nagtubaga kung ingon niya na ang sistema nila Brad Ronnie sumala sa Biblia? Nag-ingon ba nga ayaw tubaga? Wala magpahayag ang Biblia Reverend nga dili tubagon kana kun dili gipahayag nga tubagon gina ang mga sistema. Niya sa pahayag lang gyapon ni Haring Salomon sa Proverbio kapitulo 26 bersikulo 5 ang atong pagbasahon giingon. Tubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang, tingali unya siya mahimong manggialamon sa iyang kaugulingong paghuna-huna. Busa ang Biblia nagpahayag yapon nga kung dunay nabuang nga ang pagkabuang mao ang pagsukwahi sa iyang mga pagpamulong sa iyang mga ngabil o nya nagasalibay og mga agipo ang iyang gibuhat niini. Matud pa ni Haring Salomon, tubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang, kay basin kuno tingali unya siya mahimong manggiailamon sa iyang kagulingong panguna-una. Pero kung gitawag mag-ipatubag ang usa ka buang nga nagsukay siyang mga ngabel, pananglitan Brad Ronnie, ingon lugar pananglitan nga nabuang ka niya mutubag pud ta lugar nga atong binuangon pud pagsulti, moingon pud ta nga aluko ka pananglitan. Ang pagtubag bay dili ipasibo-sibo Brad Ronnie sumala sa Biblia o ipasibo? Kinahanglan gyud nga ipasibo Reverend. Ang gibasa ko mao man ang bersikulo 5 sa kapitulo 26. Akong ipaibabaw sa bersikulo 4 nga kung binuang o kabuang gyud ang mga pagpamahayag, dili ba tumpangan ba nga tubagon pod sa samang paagi sa pagkabuang ba? Niya. Ayaw gayud pagtubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang. Pananglitan mingon siya nga nang luko ka unsa ba diha nga mga termino niya ato pong baslan wa na gitugos Biblia. Kay gingon man ayaw gayud pagtubaga ang usa ka buang sumala sa iyang binuang, tingali unya ikaw mahasama usab kaniya. Busang sistema di sa pagtubag, mga mahal lamang tigpaminaw, mga kaigsunan, plastado. Nga sa laing pagkasulti, adunay timpla ba? Tinimplahan o asin. Patinaw ba? Sa panahon sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, kung doon na sila'y pagsulti o pagtubag, kinanglang tinimplado, Brad Ronnie, nga kibali og nagluto pa og kinini ang tinula o inununan nga isda o unsang matang sa pagkaluto, mga adobo ba? Nga timplado og asin nga tama lang yun sa sistemang pagkatimpla. Ingon niya na mausap ang sistema kung manubag o magsulti ang mga alagad sa Diyos, Brad Ron. Tinuod nga ingon niya na gyud usab Reverend ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo kung silang sa ilang kapanahonan gahimo sila sa pagtubag. Matud pa ni Pablo kinahanglan madanihon daw ang ilang mga pagtubag, tinimplahan daw kini og asin. Niya basahon nako ang prueba sa pahayag sa sinulat ni Pablo dinis mga taga Kolosas kapitulo 4 bersikulo 6 ingon ini. Himua nga sa kanunay magamadaniho, no, matud pa dinhi magamadaniho ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin nga tungod niya na inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Busa sila si Pablo silang kapanahunan matud pa mananambagan pod si Pablo gyapon sa iyang masig ka magtotoo nga kun sila manubag matud pa himua nga sa kanunay magamadaniho ang inyong sinultihan. Asa man kuhaon ang pagmadanihon? Kadtong dunay nagistoryag buang, di mo tumpangan ang iyang kabuang pod. Kundili ang imong pagtubag, plastado, matod pa gani ni Pablo, tinimplahan og asin, kay matod pa nga tungod niya na inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Ato lang ipabati og dili ba ni angay natong tubagon lugar, Brad Ron? Okay re, batong ipabati og atong paminawon ang usa sa nakontra nato sa doktrina. Unya, ang mga naminaw magtimbang-timbang lang kung kini bang labi na sa mga nag-sponsor po sa atong programa, kung kini ba dili angayan namo tubagon nga kini mga pamahayag niya ni atong ipabate. Manay ka lang sila, ang Basorel, ang ugat ni dahil sa enkwentro, kay matod pa niya, nagkontra man sila nato. Manay nga, enkwentro, gikono gubats kay nga nan.
Wa pa ni problema. Ha? Pambuti kadukan, pambuti katrasan. Ang enkwentro gid nga klaro ani sila, Pastorel, kay laigo ilang Dios. Di ba? Char, ligo inyong Dios. Di ba sila nag-angkon nga naigo daw kuno ang among Dios unya? Lugar pungan lugar mi sa pagtubag ni ana. Amo lang sa ding ipabati nakaron. Kinsa di ay ang Dios nga naigo kuno mi busa mo ni ang ugat nganong nanubag mi. Sila ra mi nagtugan. Hain ang among pagpaila sa among magtutudlo unya mo ni ilang gitandog busa ang ugat gyud kuno ni ini maong nanubag mi kay naigo kuno ang among Dios. Hain giunsa nila pag-igo, brethren. Okay, atong paminawan Reb, mao ning ilang gibuhian nga naigo daw nga atong Dios kug hain nga Dios ang ilang gipasabot niini. Mo nang nihimo tas mga pagtubag nato. Ni atong paminawan ang iyang tingog. Ha? Sinos kwesto ra? Mga pilagan ako suking tibuminaw. Ayon lang nilibog-libuga yung una isang isin. Ha? Sinos kwesto ra? Mga pilagan ako suking tibuminaw. Ayon lang nilibog-libuga yung una isang isintro ang usa ninyo kapag to. Ug usa ka gugma sa usa ka Dios nga mao si Ginoong Jesucristo. Kada ba Dios ron? Ha? Na Dios Davao, na Dios diri saan? Kada ba Dios ron? Ha? Na Dios Davao, na Dios diri saan? Dapat Unya, kini lugar, mga mahal lamong tigpaminaw, ilabi na sa mga nagapataliw karon. Dinhi sa management pananglitan, dili lugar may mutubag ani. Kinsa man lugar ning Dios sa hasaan? Na Dios sa Davao. Amo nang katungod ang pagtubag, oy. Busa ang amo, iplastar lang. Pero og di punta mo to, may kurat niya na. Ang problema man kay dili sila mutuo o niya sa amo gituhan namong tinon niya dili lugar may manubag niya na. Ato lang sa ning ipabati, brethren. Na unsa may atong nabasa sa una, di ba gingon niya po si Pablo nga ayaw tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Una nga para namo diri gani nagpasakop ang mga membro sa PIBSIM kay maayo, pero para po nila nagpasakop dia sila niya na silang pagtulunan kay mao'y maayo. Kay mao'y maayo, kini mao'y dili maayo. Na para namo kay maayo man, unya sila ningon dili maayo, dili lugar namo dipinsahan. Na atong susihon gani bisan pa sa among mga pag-ampo gani nga pinahilom nga dili mabati, gikubian man gani gyapon nya di lang gyapon lugar may manubag nini. Ay nang priba mga mahal lamong tigpaminaw, mga kaigsonan, brethren. Ani ang pribato na pong ipabati ang ilang mga tingog, Reverend. Yeah. I-plera inyong pag-ampo diri sa Radio Ultra. Na pag-ampo ninyo ba? I-plera, ako pa may na kung saan ang ampo ninyo. Ha? Murag walay pag-ampo, Pastor. About sa bakit pag-ampo ni mga tawalay? Ha? Ha? Murag walay pag-ampo, Pastor. About sa bakit pag-ampo ni mga tawalay? Ha? Murag walay pag-ampo, Pastor. About sa bakit pag-ampo ni mga tawalay? Nao, mungalan sa among mga ngalan, unya ngalan sa magtutudlo sa titulo niya, di lugar may mubalos niya pagngalan sa ilang dapit. Unya, ipabati ko no ang among pag-ampo kay wa man kuno sila kadungog og pag-ampo, iparihas man minila nga lain man among pagtulunan, ang amo hilo man. Unya, ingon dayon tong babae nga giingon namong sabaan, dili ingon nga tiguwang. Ingon din siya sa pagsulti nga mura manig wala sila'y pag-ampo pastor bin. Gisubay lang nato itong istorya niya. Unya ningon po din siya nga abot unsang klasya ning pag-ampo. Nganong ningon siya unsa ning klasya sa pag-ampo. Atong pamation gyapon ang ilang pagpanaway. Mga mahal lamong tigpaminaw unya og motubag ta. Mo reklamo pananglitan o kinsa may magreklamo niini. Sila lugar. Niya atong patalinghugan, brethren. Ingon ang mga kasulatan ang pulong sa Dios dili ginapos. Ang kamaturan dapat tibutyag, wala ko ning tinago nga dili ukban. Una inyo pagampo yung taguan. Ngit masalkitan. Dan kung pasampo sa kaldero mapilalagan akong sukit ni Pamiyaw. Kamo mapilalagan akong sukit ni naminaw sa akong programa karon. Bisilius, Pastorin, naminaw sa programa. Pagampo ison di mo kayang ihakan. Tungod kay nakabasa mo kulo nga maghilom sa tago. Inang pagampo, ison di nyo kaya i-bus out sa kahinginan. Uy, pagkaluoy. Ano, usan ang pagampo, di masabtan. Aluminum carborundum. Pero pala sila pagampo, guys. Ano ko yung malag sa mga yam-yam sila siya. Kanang kuman nga, kung saan din ang gaya siya nga,
na maglaban ako, Pastor, nga kaningyam yung mga igosong, ipaktom, aluminum, carborandum, bairan, kaburan. Kini lugar sistema nga pagkatawa nila mutugot lang lugar mi nga mahimong katawanan mga malamong tigpaminaw kay igosum impactum kuno carborandum o bairan ang iyabang sistema kay tungod kay yam kuno ning among pagampo busa ipabati kuno pati kuno sa among pagampo di kuno namo nga kayang ipabati ang pagampo ingon din siya dagtong pas anuos ana bisag unsa na lang to ngit pas alkitran. Anong ipamugos man nimo og dili lugar namo ipadayag nga lain ang among paagi. Unya lugar niya na, di lugar mi maghisgot sa pagtubag niya na. Gani moingon siya sa ngalan pud sa among magtutudlo nga pinadala ko no mi ni Mang Tomas unya di gyapon mi manubag niya na pasagdan lang lugar gyapon namo. Ato siyang ipabati ni Bradron ang mga paamahayag sa atong kaatbang para ipakita nga ang magtimbang-timbang ang management nga pwede di ay magpakahilom tanin ng mga butanga santang doon na pa'y atong tubagonon. Kaingon na lang na undangon na lang hinon sa atong makaigsunan ang pagsuportar ba doon o maluyan na lang sila sa pagtuo. Mora ba ni atong gisaligan nga nung nakabayad ta sa radio station? Diyos, kay dili na to ilon ang tinuod nga Dios. Gikan sa karang kasabutan, padulong sa bagong kasabutan, atong ilhon. Ha? O kung sa may mga ngalang nigigamit sa Ginoo, o pila bagi ka presyon ang Ginoo. Kay mamagay na kalibugan ni Riberen, kay matod pa niya, wag ko na ko kaatan. Ha? Mo na Riberen, atong ilhon, kisa atirong ni Dios, apilo na to ang inyong master. Kamo Riberen, kasi may nagpadala sa inyo, si Mang Tomas. Kamo Riberen, kasi may nagpadala sa inyo, si Mang Tomas. Karon sa atong pagkadungog mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsonan dinhi sa atong sibihan amo bang piyungon lamang among mga mata dili na lang mi mutubag niini di man siguro makatarunganon busa ang amo alang kung mutubag mi pamation kung giunsa o unsang matanga ang pagtubag ug among ipasalig nga makalao mo nga kung doon na may pagngalan namo sa ilang ngalan sila nagngalan sa among mga ngalan sa among magtutudlo. Unya nagreklamo siya kay ginganlan kuno ang ilang grupo. Unya og nganlan ang grupo, malibilo dayta kung nganlan ang grupo. Ha? Mura raman na sa nagisguta og kompanya og mga bangko. Kung magisgot ang kompanya og mga bangko, malibilo na dayta niya na. Kinsa tong naghatag niya na og nagpahigayon niya na nga nagmanage siya ng sistema sa bangko o unsang matanga sa kompanya, kung doon ay imong gipagawas nga libilo, mao tingali nga manumbong sila. Pero ang amoa dinhi, pagpanubag lang sumala sa nakasibo sigun sa ilang giluwatang pamayag. Busa gani, among gipabati ang ilang mga tingog. Din diha mi mutubag. Wa pa mi makapagpanubag sa uban pagani kay among gi-review, gipabati kung unsang sistema ang ilang paghingan diri kanamo kay nagtuo sila nga mo'y tinuod. Busa, dili makatugot ang among konsensya nga katulgan na lang po namo sa walay igong katarungan sa paghatag o gawas ng pagtubag pinagi sa paghatag o balaod. Pinagi sa paghatag o balaod sa balaod nato nga adunay freedom of religion, freedom of speech. Busa mga mahal namong tigpaminaw magkaigsonan ilabi na dinhi sa gisabyahan namo sa nagkalalay isibyan among gipanghinaot nga nasabtan ninyo nga kana ding among mga sistema ang pagpanubag lamang kalakip na kana ang doktrina dili kana doktrina kung motubag ta. Ug miabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa magtutudlo Master Tomas de Eugenio Sr. kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa kalusab sa kauban nga evangelista o ministro. Kini sa mga inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.